Tungod sa pandemic nga atong na-experience karon, ni-shift ang sistema sa klase gikan sa physical classes padulong sa online classes. Ang kalagmitan nga ginagamit nga LMS or Learning Management System sa professors o instructors sa universities o colleges ang kani ginatawag o Google Classroom. Sa purpose ani nga video karon is atong tun-an bilang usa ka estudyante kung unsaon paggamit ang Google Classroom. Atong tun-an kung unsaon pag-login, pag-enroll, pag-stream, pag-download og file, pag-answer sa mga pangutana sa assignment o sa pag-answer sa mga pangutana sa finals, sa midterm o sa prelim examinations. Bilang usa ka estudyante, ang pinaka-importante gyud nga requirement para makagamit ka sa Google Classroom is make sure nga naa kay Gmail. Kay ang Yahoo Mail dili pwede nga magamit sa Google Classroom. So ang una nimo buhaton is mo log in ka sa imuha nga Gmail. So asa makamuadto? Imong gi-type ang mail.google.com para makalog in. Para maka-appeal ka sa klase sa Google Classroom, ang imong professor o ang imong instructor maghatag na nimo og una invitation through Gmail or ikaduha maghatag na sila og class code. So duha lamang ka pamaagi nga pwede kang ma-appeal or pwede kang maka-join sa klase sa Google Classroom. Una, imong i-click ang notification or ang invitation gikan sa imong instructor. Like say for example, on my case, kung atong una-unaon nga usa ko ka estudyante, naay notification or class invitation nga gikan sa akong instructor. So atong button is ato ni nga gi-click. So pag ma-click ni siya ang invitation, naay nakabutang nga join. Sayon lang kayo ang imong button imong i-click ni nga join. Tapos automatic na ka nga ma-member sa klase sa Google Classroom. Pero kung dili mo work out after sa pag-click nimo sa join, naay ikaduha nga pamaagi para maka-appeal ka sa klase sa Google Classroom. Ang pinakasayon nga pamaagi is kani nga 9 dots imong i-click. Okay? Kaning 9 dots imong i-click. Pag-click nimo, adri ka sa ubos, makakita ka og icon nga classroom. So imo i-click ang icon nga classroom. Pag-click nimo sa icon nga classroom, automatically i-forward ka ani nga Google Classroom nga page. Tapos before ka magsugod, i-check usa kung ikaw magyoy naka-login sa Google Classroom. Kay kung duha ka buk ang imong Gmail or duha ka buk imong email ad nga ginagamit, naay possibility nga pag-login nimo or pag-click nimo sa classroom nga icon, lahi nga account ang naka-login. So ang imong buhaton before ka magsugod, kinalang kliko nimo ni nga icon. I-check nimo balik kung ikaw ba gyud ang naka-login. So on my case, bilang usa ka estudyante, ang ako ang email is orshinerain3@gmail.com. So pag-check nako, same ra japon nga account ang naka-login. So wala ra ni problema. So naka-sure naman ka nga ikaw gyud ang naka-login or imong account ang naka-login sa classroom, ang imong buhaton is imong gi-click ning plus nga sign. Okay? So imo i-click ang plus nga sign, ayaw i-click ang create class, kay kaning create class para lang ni sa mga professors o instructors. So ang imong buhaton, ang purpose nimo is mo join ka or mo appeal ka sa klase. So ang imong gi-click is kaning join class. Okay? Pag-click nimo sa join class, mangayo na siya og class code. So make sure nga nakabalo ka sa class code. Kay ang imong instructor or ang imong professor muhatag na nimo or mu-inform sa klase about sa code or class code para maka-appeal sa Google Classroom. So kung nakabalo na ka sa class code, like say for example, ang class code nga gihatag sa ako is 37. ASLSL. So muna yung class code nga gihatag sa ako nga professor. So kung wala pa ka natagay o class code, pwede kang mo text, pwede kang mo chat sa imong instructor, dahil mangutana ka nga, sir, unsa ang class code sa kaninga subject. Okay? So ang instructor ni mo, it's either muhatag sila ni mo o invitation or muhatag sila class code. Pero kung class code ang gihatag, i-type ni mo ang class code, aning area,
ani nga box, tapos i-click ni mo ang join. So pag-click ni mo og join, automatic na enroll na ka sa subject under sa Google Classroom. Like on my case, pag-click na ko og join, na-appel ko automatic aning subject nga intro to CRIM. So sa taas makita nimo ang stream, classwork ug people. Kung laptop or PC ang imong ginagamit, pero kung ang imong ginagamit is imong cellphone, ang stream, classwork ug people makita nimo na sa ubos. Sa stream, diri nimo pwede nga ma-post ang ganahan nimo nga gi-share sa klase. Diri pud ka pwede mo comment or mangutana sa imong nga instructor. Like say for example, pwede ka nga mo share like you type hi. I-click nimo ang post. Tapos automatic na siya nga makita sa klase. Pwede po ka again nga pwede nga mo comment, pwede po ka nga mo comment sa post sa imong instructor. For example, kani nga post sa imong instructor, imong komentan og thank you. Pag-comment ni mo, nait doon ka klase nga comment. Class comments o private comments. Ang class comments, bot ipasabot, nga ang imong comment, once imo ni nga giklik, once ka na imong giklik, automatic makita na siya or mabasa sa lain nga mga estudyante or sa imong nga classmates. Kung private comments, ang private comments, bot ipasabot, ang makabasa lang ani is imuha lang nga instructor or imuha lang nga professor sa subject. So let us say for example, class comments ni mo gibutang, imo i-click ni, pag-click ni mo ana, automatic mapublish na or makita na sa imong instructor o mabasa po sa imong classmates. So before ta mo add to sa classwork, ato asang sutaon kung unsay function sa people. So sa people, diha ni mo makita kung kinsa ang imong instructor or kinsa ang imong professor ani nga subject. So ato namang natun-an kung unsay function sa stream og unsa ang naa sa people, ang pinaka-importante na tungtunan karon is kaning classwork. So atong i-click ang classwork. Sa classwork, diha nimo makita tanan ang mga assignments, ang imong prelim, midterm o final examinations og tanan nga mga outputs nga kinahanglan nimo nga gi-submit sa imong professor or instructor. Diha pud makita ang material or ang file nga ga-contain sa topics sa usa ka subject. So, kani nga subject nga intro to CRIM, makita nato nga na-arrange siya into two modules, module 1 ug module 2. So sa module 1, makita nimo ang midterm examination, first assignment, pangutana, why did you choose criminology, ug ang module 1 topics. Now, take note, bilang usa ka estudyante, kinahanglan ang pagsugod nimo og trabaho sa output submission, kinahanglan magsugod ka sa pinaka-ubos. Okay? So, buti pasabot, ang pinaka-ubos, muna'y pinaka-una nga na-post sa imuha nga professor. So, sa module 1, ang una dapat nimo nga gi-open is ang module 1 topics. Okay? Ayaw usag diretso sa midterm examination, kay kung mudiretso ka sa midterm examination, unsaon man nimo pag-answer kung wala nimo na review ang topics anang ang module. So para maka-answer ka sa midterm examination or para maka-answer ka sa first assignment, make sure nga imo sang gi-download o imo nang na-view ang file nga contain sa topics under module 1. So atong buhaton is atong i-click ang module 1 topics. So pag-click nimo sa module 1 topics, makita nimo nga naay naka-attach nga file. Ang instruction sa imo nga instructor or professor ningon siya nga download the attached file below. So buti pasabot, kinahanglan nga atong i-follow ang instruction, atong gi-download ang file. Ang pangutana, unsaon man pag-download sa file nga gikan sa Google Classroom? So ang pag-download ani is atong i-right click. Pag right click, atong i-click ang open link in new tab. Okay? Pag-click nimo sa open link in new tab, automatic makita nimo ang ma-view nimo ang file nga ga-contain sa
nagakontain sa mga topics under Module 1. So, ang title ani is Module 1, Introduction to Criminology by Dean Bimboy Sequeno. So, ang sunod yung mga buhaton is, imong i-click ni nga icon. So, i-click ni mo para ma-download ang file. So, pag-click ni mo, automatic, ma-download ang file nga gakontain sa topics under Module 1. Take note, kung imo ni siya gi-click diretso, gi-click lang nimo ni diretso ang file, ang mahitabo, dili nimo ma-download, right? Dili nimo ma-download, kung imo rang gi-diretso to click, wala nimo gi-right click, dili nimo ma-download kay wala nakabutang nga download nga icon. Wala nakabutang nga download na pwede ma-download ang file. So again, kinahanglan na para ma-download nimo ang file sa Google Classroom, kinahanglan again, i-right click, tapos open link in new tab, tapos i-click nimo ang icon nga download. So, let's say for example, natun-an na nimo, imo nang gi-review, na-discuss na ninyo sa imong instructors, ang topic sa Module 1, pwede na ka nga mo-proceed dito sa lain nga mga outputs. So, kaning output is, naipangutana din nga, why did you choose criminology? So, pangutana lang ni. So, pangutana nga kinahalan ni mga answeran. Sa right side ana, naa nakabutang ang mga due dates. For example, midterm examination, ang due date niya or ang last nga submission is October 30. Ang first assignment, ang submission niya nga deadline is same as midterm examination, October 30 gihapon. Ang why did you choose criminology, wala siya ay deadline. So pero, importante nga kung naay kinahanglan nga ipahimo ang imong instructor, kinahanglan imo gyudang isubmit dayon. So, ang una niya nga ipahimo nimo is paanseran ang question nga why did you choose criminology. So ato ang tunan kung unsaon ni pag-answer. So i-click nimo ni. Pag-click nimo, makita nimo ang sa ilalong view question. Tapos sa view sa question, pwede kang mo comment. Again, ang purpose sa comment is pwede kang nga mangutana. Ang imong pangutana kung imong gisulat sa class comments, of course mabasa na dito sa imong mga classmates. Pero kung private comment ang makabasa lang ana is ang imong instructor or professor. Pero ayaw kung ganahan ka nga mo answer sa pangutana nga why did you choose criminology, ayaw ibutang ang imong answer sa class comments, ayaw ibutang ang imong answer sa private comments. Kung dili, ang imong answer sa question sa imong instructor dire nimo nga ibutang. Dire nimo ibutang. So let us say, gibutang na nimo ang ni-type na ka sa imo nga example lang niya, gibutang na ka sa imo ang answer. Tapos pag nakabutang na ka sa imong answer, imong i-click ang turn in. Okay? Click nimo na ang turn in. So pag click nimo og turn in, automatic ang imong instructor makabasa na sa imo ang answer. Okay? Makabalo na ang imong instructor sa imong answer. Kung ganahan kang mo view kung unsay answer sa uban, pwede kang mo click ani nga classmate answers. So makita nimo ang mga responses or mga answers po sa imong classmate. Kung ganahan ka nga mo comment sa answer sa imong classmate, pwede po kang mo click og reply. Mubalik ta sa classwork. So para ka makabalik sa classwork, imo i-click ang intro to crim. Tapos again, balik ka sa classwork. So humanata og answer sa una nga buluhaton nga why did you choose criminology? Makabalo ka nga humana kag answer ana kay naay nakabutan diri sa right corner nga turned in. Okay? Sunod. Kung ang line nga outputs nga i-submit is assignment, again ang imong button i-click ang output nga kinahanglan i-submit or ang imo nga trabahoon. I-click nimo ang first assignment. Tapos naay instruction nga nakabutang, answer the following questions. 1 ug 2, then ang imong buhaton i-click nimo ang view assignment. Pag-click nimo sa view assignment, pwede ka again mangutana sa imong instructor. Again, kung ibutang nimo yung pangutana sa class comments, automatic mabasa na sa imong classmates. Kung sa private comments, ang makabasa lang ana is ang imong instructor. Kung assignment gani ang iskutan, kinahanglan ang preferable nga butangan sa imong answers is ang Microsoft Word.
or ang word nga file. So, ang imong answers naman sa word nga file, imong i-click ang add or create. Pag-click nimo sa add or create, i-click nimo ang file. Tapos, i-click nimo ang upload. Tapos, i-browse. Click nimo ang browse. Ida say, example lang niya. Ida say, ang imo ang answer sa questions nakabutang ani nga file. So, imo i-click nga file, tapos imo nga gi-open. Automatic ang file ma-upload dito sa Google Classroom. Okay? So, once na-upload ang imong file, nakabutang na dere, pwede na nimong gi-submit ni siya. Imo i-submit, ang pag-submit ani again, imo i-click ang turn in. Reminder, ayaw gibutang ang imo nga answer sa assignment sa class comments or sa private comments. Kung assignment na siya, ang imong answers, ibutang nimo sa Word nga file, tapos imong gi-upload, pag-follow sa instruction a while ago, tapos imong i-click ang turn in. So kung na-upload na siya, imong i-submit na siya by clicking turn in. Sunod nga i-submit, kung humana ka og answer sa question, humana po ka sa first assignment, ang imong i-submit is, sunod is, let us say, mag-midterm exam na mo. Kung ang instructor nagamit o Google Forms, kung ang iyaha nga type of examination is multiple choice type of exam, kalagmitan ani is Google Form ang ginagamit. Kung Google Forms ang iyang ginagamit, ang una nimong buhaton para di ka masayop is imong basahon usa ang instructions. So ang instruction is, click the Google Forms below. It contains questions which serve as your midterm examination. So imo i-click ni ang Google Forms. So pag-click nimo sa Google Forms, automatic nakabutang or makita nimo ang questions nga ga-contain sa midterm examination. Kinahanglan ang sira nimo ni tanan para naakay score sa exam. So kaning examination kwato lang tawon, tulo lang siya ka questions, tulo lang ka multiple choices. Example lang ni ha. Example lang ni. Naay tulo ka questions ani nga midterm exam. So sa may imong buhaton, imong i-click ang answer or ang imo nga ganahan nga pilion as answer sa question. So kaning nga pangutana, ang una nga pangutana imuhang, let's say, imong answer is letter A, si Sir Lambrosa. So, imo i-click. So, sa ikaduha nga pangutana, kung imong answer is letter D, imo i-click ang letter D. Kung imong answer diri sa ikatulong nga pangutana, let's say, letter C, so imo i-click ang letter C. Sa ubos, na nakabutang nga, submit. Kung mahimo, before nimo i-submit, i-review o sa nimo ang imong mga answers para sigurado ka sa imong mga tubag, para dili ka mahagbong or para dako ka og score. So sunod, kung sure na ka sa imong answers, imong i-click ang submit. Pag-click nimo sa submit, automatic makita nimo kung pila ang imong score sa exam. Okay? So imo para makabalo ka sa imong score, imong i-click ang view score. So makita diri, pag-click nimo sa view score, makita nimo kung pila imong score. So ang score nimo is 2 out of 3. Also makita nimo kung asa ka nasayop nga pangutana. Ida say sa first question sakto imong tubag, ikaduha sakto imong tubag, pero ang last sayop ang imong tubag. Kaya dapat ang correct day nga answer sa ikatulong nga pangutana is phonology or correction. So meaning automatic kang makabalo dayon kung pila ang imong score sa midterm examination. Okay? So, na naman kay score sa midterm exam, i-X lang ni Mone, tapos balik ka sa classwork. So, nakasubmit naman ka, again, makita ni mo sa right corner ang caption nga turned in. But ipasubmit, nakasubmit na kaana nga required output. Kung mabalik ka sa first assignment, na po na nakabutang o turned in. But ipasubmit, nakasubmit na po ka ang output. Kung adri ka sa pangutana, naadya po yung nakabutang na turn in. Again, meaning ana, nakasubmit na ka. Sa module 2, same lang dya po nga process. Makita nimo ang material, imong i-download, ansira nimo ang assignment, kung naay pangutana, imong tubagon, kung naay final exam, imong answeran kung Google Classroom na siya.
Again, ang pinakauna nga importante gyud before ka mo answer sa mga outposts, kinahanglan ayoho nimo og sabot, ayoho nimo og analyze ang mga instructions nga gihatag sa imong instructor. Kay kung wala na follow ang instructions, ang mahitabo posible nga maka-affect na sa imong grado sa particular nga subject. Okay? So inana lang kasayon ang paggamit sa Google Classroom. Ayaw po kalimti students, kung pito kabuok, nila say pito kabuok subjects nimo nga naa sa Google Classroom with the same instructors, kinahanglan pito po kabuok na nagkalahi nga class code nga dapat nimo nga mabaluan. Okay? So nila say, naa kay subject sa intro to CRIM. Ang intro to CRIM, lahi o class code. Nila say, ang ikaduhan na yung mga subject is non-institutional correction. Ang non-institutional correction, lahi po siya nga class code. Again, ang process ani para ma-appeal ka or maka-join ka sa ani nga mga subjects, the same ra japon sa mga process nga atong gina-follow a while ago. So again, ang imong button, login ka sa imong Gmail, ato ka sa classroom, imong i-click tong plus sign, mag-click ka join class, pagkahuman nimo click sa join class, butang nimo ang class code. Ibalik-balik lang nimo ang process kung daghan ka og subjects nga nasa Google Classroom. So inana lang ka sayon kung saan paggamit ang Google Classroom bilang usa ka estudyante. Now kung naamoy mga pangutana, naamoy mga questions nga wala pa nimo nasabti kabayan sa Google Classroom or unsay functions or dai features sa Google Classroom nga wala nimo nasabti, pwede nimo nga ipangutana diri sa akoa naay comment section below, naay comment section. Ang imong button i-type diay imong pangutana tapos akong tubagon. Pwede po nato nga butangan nato lain nga video tutorial para at least maklaro gyud or masabtan gyud nato kung unsaon paggamit ang Google Classroom. So I hope pinaagi ani nga video tutorial dili na lisod sa ato nga part bilang usa ka estudyante kung unsaon paggamit ang mga features sa Google Classroom. Daghan kayong salamat sa inyong paglantaw.